na ako i-istorya ninyo, na ako may ipamatod ninyo. Karon akong i-topic ninyo mo ang bagong gawas ng cellphone. Huawei 7i. 128 gig. Tapos 8 gig RAM. So, ato ang ipakita karon ako ang bagong cellphone. Sa ato ang bagong cellphone. Pera. Huawei 7i. Unboxing pa to ha. Unboxing pa yan. So, ako ning ablihan para matanaw na to sa sulod. Matanaw na to sa sulod kung sa maong 7i. Unsay itsura ni 7i. Pindot siya limpyo siya pagka-sell. So, pili siya yung hugaw siya. See? So, ato na aplihan. Aplihan na nato ang maong cellphone. So, na siya free charger. Napay free headset niya. Yang headset. Okay. Yang kuha sa charger. Yeah. Nasa free nasa free jellyfish. Tara. Nasa free jellyfish. So, tara crystal nga jellyfish. So, mauna yung mga bino kung say mga problema, ano yung kasama-sama. So, warranty pa na siya. So, apiyon ako ang cellphone color black. So, tara guys, color black. Wow. Diba? Huawei 7i. Nova 7i. See? Hamis kayo. Sobra mas pa rin. Parehas hamis ako na. So, ang iyang size na siya katason nga 159.2 mm. So, iyang katason mm. Muna iyang height. Ang iyang kanon sa iyang kalapdon mo ay 76.3 mm. Muna siya. Yeah. Ang iyang ang iyang color ni kay ipatangalan of midnight black ni siya. Mao ni na ang screen size niya 6.4 inches niya. Ang iyang screen resolution mo ay 23x10 o 1080 pixels. Ang processor ani kay CPU octa-core. Iyang CPU octa-core ni siya. Ang memory kay naay ang iyang RAM, ang kakusgon sa iyang RAM kay 8 gig. Nya ang sa iyang storage 128 gigabytes ROM niya. Mao ni siya na sa external SD card. Ari siya sa ibutang sa SD card. SD card ni siya diri butang. Ya iyang kamera kay
na siya ang front camera, ang front camera kini 16 megapixel. 16 megapixel. Kini siya 16 megapixel siya. Ang rear camera 48 kini 48 megapixel. Yan apay ang upat ni kabuk, so na siya 8 megapixel. Yan. Ang usa kay para sa macro lens 2 megapixel. Usa pa jud 2 megapixels pod sa bokeh lens. Yan, iyang battery guys. Iyang battery ani kay kuan siya, charging siya, pinakakusog, abot og 40 watts. 40 watts. Yeah, battery niya kay 4,100 mAh or na capacity. So mo ni guys connectivity niya siya na sa Bluetooth, USB, pwede siya sa air jack. Mo ni ang iyang sensors. Pwede siya fingerprint sensor, pwede siya sa digital compass, gravity sensor. So naapod siya audio MP3, MP4, kini siya. Nasa MP4 nya. Mao to siya kaning ang Huawei nagkantidad lang ni og 15,000 sa bagong gawas ron 15,000. Ano presyo sa ron sa Huawei Nova 7i. Pero sa susunod ambot sa tugag pila. So guys, Nova 7i Huawei unboxing. So, maulad ka na. Salamat sa inyo.